makaabot sa kanami banwa, banwa ng Caraga. Mga kapuso, grabe ka ng pag-welcome sa tuwa dali sa Pusan Point sa Caraga, Davao Oriental. Ug atong pinadiulo ang usa sa mga tour guide nga ato ang magsuloy sa tuwa karong buntagan, no, si Amy Dayaan. Hi, Imes! Mayong buntag. Good morning. Welcome sa Puso, madiyan na pag-abot sa Pusan Point, Caraga, Davao Oriental. Thank you so much, no, sa warm welcome. O welcome po sa At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, makaubando sa Amy aron isuroy taniya dinhi sa Pusan Point sa Caraga, Davao Oriental. Let's go, Imes! Let's go! Gikan Davao City, sakay sa pribadong sakyanan, mi biyahe kita ug kapin 4 ka oras aron maabot ang easternmost tip sa Pilipinas, ang Pusan Point. Marayaw na pag-abot nga ni Kanami Banwa. Welcome to the province of Davao Oriental and to the bountiful and beautiful place of Caraga where the sun rises first. Historical ug bililhon gayud alang sa mga taga-Caraga ang maong lugar. Tungod din hina-witness ang pinakaunang Millennium Sunrise niadtong January 2000. Nagmarka sa kasaysayan sa lungsod sa Caraga ang maong panghitabo busa ang mga lumulupyo sa lugar. Naghiusa aron ang Pusan Point mailausab isip top tourist destination sa Davao Oriental. Musugat sab sa unang sidlak sa adlaw ang Jubilee Cross, kung asa nahimo kining simbolo aron ipahinumdum sa katawhan ang historical ug balaang panghitabo sa Caraga. Gani sayo pa lang, dunanay mga turista ang nibisita aron atangan ang first sunrise dinhi mismo sa Jubilee Cross. Aduna sab mga tinuhan nga ginadayo sab kini sa mga bag-ong kasal sa pagtuo nga watching the first sunrise together symbolizes the start of their new beginning as husband and wife. Lakas makasana all, di ba? Gawa sa Jubilee Cross, makita sab dinhi ang old lighthouse kung asa nagsilbi kani adtong giya sa mga Pilipino, Dutch ug French navigators nga moagi sa dagat Pasipiko. Apan tungod sa bagyo, mitukod og bagong lighthouse ang lungsod sa Caraga aron magpadayon ang serbisyo niini ngadto sa mga moagi sa lugar. Makita sab dinhi ang sundial kung asa ginagamit kini kaniadto aron basahon ang oras pinaagi sa anino ug sidlak sa adlaw. Maka-amaze kaayo ang rock formations nga atong makita kung asa nabuo kini pinaagi sa kusog nga balod nga mohapak sa mga bato nga daw obra maestra sa kinaiyahan. Do you consider this place o makonsider ba ninyo nga place as sacred para sa mga Mandaya? We always do. Tanan nga butang nga gihatag, we call Magbabaya, the God of Mandaya. Tanan nga gihatag niya sa amuagi na consider jud namo nga sacred including among sinina. Gina-promote sad sa amoa sa school nga wherever we go, bisag asa mo moadto, bisag unsa among apilan, we would always feature our culture and the attributes of our culture, most especially arts and crafts, kanang performances, music, instruments, and including our dress. Wow, din doon kami nawon na bisag pa man sa panahon karon, no. Para ayan gila pagbabaw ang kining importance sa kultura, ingon man pagpasalamat, no, sa kining wonder sa nature ang gihatag para sa mga locals din. Usasab sa ginahanyag sa Pusan Point ang Discovery Center, diin makita ang klase-klaseng scientific information sama sa mga famous discovery sa science, land formations, solar system ug uban pa. Sa istruktura pa lang, daw naami sulod sa barko nga nag-atubang sa dagat Pasipiko. Maong gawa sa istorya mahitungod sa kultura, tradisyon ug turismo dinhi sa Caraga. Dungang pagtulun-an sab ang mahitungod sa siyensya ang imong makatunan sulod sa Discovery Center sa Pusan Point. Nagpasabot nga bisan pa man sa kabag-uhan sa kalibutan, naghiusa ang katawhan sa Caraga sa pagdiskubre sa siyensya ug pagpreserba sa tradisyon ug kultura sa tribong Mandaya. Maong El Pueblo Animosa, Caraga.
Mga kapuso, sulit gay kayo atong laag din sa Pusan Point sa Caraga, Davao Oriental. Kay dili lamang kini picture perfect, maka-learn pagid ka tungod sa mga information nga ihatag din sa Discovery Center. Di ba, Imes? Yes, mga kapuso, salamat sa pagkanto sa kanami Banwa sang Pusan Point. Kami gatagan sang kamayo pagkani sa kanami munisipalidad. Balik-balik and ato na diri. Daghang kayong salamat, Imes, mga kapuso. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. See you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.